Mayong buntag ninyong tanan. Ari sa tangari, kining San Roque imahin, iya kini sa kapilya sa lupa, sitio lupa diya sa Punta Inganyo. Magpista sila Agosto 20. Di man mo tando. Basta kanang mga adlaw wa nilagi klaro kung kano sa pero mailhan man kay daghan og gaso diyan dapita. Usa sa mga kapilya ni San Roque sa parokya nga magpista sa buwan sa Agosto. Karon lang sila gidahan nila nganhi ang ilang imahin kay gikan nganhi sugod karon or ugma ba dito sa ilahang lugar sa sitio lupa, ilahang ibalay-balay suroy ang ilang imahin, uban sa pag-agda, uban sa paghatod sa panalangin, dili lang pag-ampo ni San Roque kundi gikan man nganhi ang atua ang atong pag-ampo isip usa ka simbahan parokya nganhing dapita, bitbit nila ang ato sang pag-ampo alang sa paglig-on sa ilang pagtuo nga maoy uban sa patron San Roque ilahang pistahan manghinawta nga sa ilang pag adto-adto mga balay-balay sa ilahang lugar sitio lupa, ilaha pong pangumusta apil ug dasig ug agda ang ilahang ang atong kaigsunan ditong dapita kabahin sa pagtuo kung mahimo pagyud labi untang maayo kung galing doon na sila'y atong kaigsunan dito nagkuwangan pa adi wa ka pahimulos avail sa mga sakramento nga iya ato sa simbahan, then ilang maagda sa pagdawat nini sakramento sa kasal, bunyag ug uban pa pagkalawat ug ang pagsusi sa mga kaigsunan nato dito nga nagmasakiton aron natong maapil ug atong madasig ang katilingban sa pag-atiman bisan sab sa atong mga masakiton niya. Salamat sab kay sa atong parokya dunay grupo nga matag tuig ilang gipahinumdum ang kaanindot nga kabubuton sa Ginoo atong magbubuhat alang natong tanan. Dios nga mahan, ang Ginoo nato, siya miangko nato nga iyang mga anak sa ato pa siya bitanyag sa iyang kaugalingon isip atong amahan nga nagpangga. Salamat sugod karon ilang pistahan gayon kining maong pag-ila sa gipadayag sa Ginoo ang iyang pagkaamahan atong tanan matag unang Domingo sa Agosto ang kapistahan ang atong pagsaulog sa kaanindot sa pag-ila sa tanyag sa Ginoo sa iyang pag-angkon nato tanan iyang pinanggang anak, siya ang iyang pagtanyag sa iyang pagpangamahan. Okay? Niya ari kita sa kining nindot nga pag-ampo nato karong Domingo napulog 7 ka Domingo sa liturgical calendar sa atong simbahan. Ang gilitok diha sa opening prayer, tutuloy kami nga sa ang atong pagpangayog tabang aron atong magamit sa hustong paggamit ang mga nindot, ang mga maayong butang iya sa kalibutan. Tudloi kami sa hustong paggamit
sa mga maayong butang sa kalibutan. Ha? Ni atong isumpay, ato nang isumpay sa nadungog na to sa Ebanghelyo. Saun sa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Ha? Gitubag na ni Jesus ni adto. Saun sa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Hisgot siya bahandi, hisgot siya mutya. Karon nato itong paningkamutan, atong bitbiton kini nga pangutana diha sa atong pagampo. Ha? Saun sa nimo ikatandi ang gingharian sa langit. Karong adlaw, nagpista di ay ang sitio Malingin. Ha? Unyara, ari sa tas Malingin. Sa pista sa Malingin bitaw, bilhin sa lipa sa Malingin. Nagputos na ba sila gahapon og kanang saang pastel logaw. Kuyawan ko gabi, kudi niya ko kahilisan, pastor. Lamia, pagkaon sa saang ba, init-init, pastor dinduta sa lipa, bilhin sa lipa, sipto Malingin. Nalipay ba ako nagtanaw nila, kay kanang dugay-dugay naman kuha kabalik tungod sa udet unya katong pandemic. Pagadto dito, buyag. Nakakita ko sa kanang gitukod dito ba nga building ang iyahang kabilya. Kanang kabilya nga dagko. Baga nga kabilya. Nabawog. Na magtinga ka. Nabawog ang kabilya tungod sa katong bagyo nga ulit. Bahog. Yung pagtanaw, kabilya. Pero pagtanaw na ko sa mga tao sa sitio Malingin, nalipay ko kay wambawog. Lingid ng gihapon ang ilang kabaskog. Ingnon tanang, lingin lang gihapon ang ilang kabaskog. Pastig, induta, ang ilang bilbil ng ambak. Bisan pa sa nangagi nga mga katalagman karon og katong sa Suong Center. Kagabi nakaingon ko dito ko gabi sa Suong Center. Karon nindot ni sila, nindot ning atong gi-practice kay ang misa sa katapusan Sabado, ini ka Domingo ang hikay. So kagahapon prosesyon, sambong sa misa, pagkagabi, gabaylit ngayon sila dito. Pero karon Domingo, basta ninduta, naihaw ang mga baboy. Kanabang magpista ka, kanabang magpista, kanabang manapit ka sa imong silingan, manapit ka sa imong mga kaila na imong gitanyagan sa imong lamisa kananan, imong giabli ang imong balay, imo silang gitugutan nga naa makigsaw, wa ka maniglain, nangigsuon ka. Nga tungod ana nakaingon ko, saun sa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Nakaingon ko kung pista lang, makaingon ta, pareha sa pista tingali sa Suong Center o sa sitio Malingin, kanang og kinsa pa diya lupa magpista. Saun sa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Kanang bangkiti, kanang nagsaw kamo, managsuon, wala man naglain, wala ba maniglain, kanabang may paambit ka, nagbudlay ka sa imong giandam, nga imong gitanyag ngadto sa imong isig ka tao, sama imong banay, sama imong igsuon. Saon sa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Nindot silang mangandam kanang magpista, kabantay ko dito ang mga labinang na sila nga naa sa altar, naa duol sa altar, mga magbasa, kanang mga lektor, kita ko silang mga kuko, sa ilang mga buhok, para pista. Basta ninduta, saun sa na to ikatandi
ang gingharian sa langit. Sige, sama sa kapua sa kuko ni Inday. Sige, nga malipayon siya, nga ingon ana pagtanaw niya ang iyang kahimtang. Dili lang lunlon bagulbol tungod sa kalisod, mantigo siyang magmaya, ila ug malipay sa iyang kaugalingong kahimtang. Sa unsa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Sige, ikaw, unsa man ang imuhang pag-ila. Panang panahon nga kamo nagpinasay duay, nga kamo nag-inambitay, nga kamo nag-alagaray, makaingon ka pagkanindot sa kinabuhi, pagkanindot sa kahimtang, sa atong pag-igsuunay, sa atong pag-alagaray, sa atong pagbinahalay, sa atong pagsabtanay, sa atong pagdawatay. Sa unsa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Padayonon takana pagtubag. Nga nindot atong maila, di atong mapangandoy padayon ang pagkabot sa maong kahimtang kanang langit, sarang maghatag na itong kalipay, kalinaw sa atong tagsa-tagsa kakahimtang karon. Kabubuton sa Ginoo. Matud pa sa first reading kini. Matud pa sa first reading, si Solomon gitanyagan sa Ginoo pagingon, pangayo unsa imong gusto akong ihatag. Niya, nangayo siya kaalam, nangayo siya katarong sa kasing-kasing. Matud pa sa sugilanon sa first reading, uni ang Ginoo nalipay sa gipanghayo ni Solomon. Nalipay ang Ginoo. Sa unsa nato ikatandi ang gingharian sa langit. Kana tingali sa masayod kita, kana sa tingaling nasayod ikaw, nga ang imong buhat ug ang imong pagkaikaw gikahimutan. Dili lamang sa Ginoo, dili lamang sa imong isig katawo. Sige, nindot ka na, kahimutan sa imong kaugalingon. Or atong balihon, ang imong pagkaikaw wa lang kahimuti sa imong kaugalingon, at imo sang natagamtam ang kaanindot nga ikaw gikahimutan sa imong isig katawo ug gikahimutan sa Ginoo. Sa unsa nato matandi ang gingharian sa langit. Padayon kita sa pagsaulog. Padayon kita, salamat kay nagkagulkul naman din. Sa tulad na pa din kay bangulikta na ta. Pasti na. Salamat kay nagkagulkul. Nalipay na ikaw karon kay kaganiha ba na ako'y ka-istorya, na ako'y kahimamat kaganiha. Nangutan ako, tagadiin ka man, kaya ang iyang sinultihan dili man binisaya sama sa ato ba, kaidla kadungog naman ko ani sinultihana. Kung tagadiin ka man, ingon din siya, taga Surigao. Salamat kay nagsinurigaw nun. Asa man dapit ninyo ang sa Surigao, ingon siya nga aras-asan. Niya ko siyang gingnan, nakaadto ko ng dapita, ang akong nahibawan, arasasan, kagwait, bayabas, nindot ng lain-lain kang lugar, bisan ikaw taga dito, bisan ikaw tingali, iyon na ang edad, niya, tagsarata maghimamat, pero doon na kita'y connection sa usagusa. Doon na kita'y labi na karon sa atong kasaulugan. Walang ikaw naglingkod diha nga ikaw ra konektado kita sa usagusa. Kini nga atong pagsaulog Santos nga misa, atong gisawan ang usa ka kamatuuran nga atong gisaulog, ang kamatuuran sa pagka pinanggang anak, mga pinanggang anak sa Dios. Karon
kalawaton ta si Jesus sama nga atong gikalawat ang kamatuuran sa matag usa igsuon sa usag usa. Nag-usa sa aning kasaulugan, nag-usa sa pagsaulo sa nining Eucharistia, uban sa kasaulugan halad sakripisyo sa atong Ginoong Hesus. Kalawaton ta siya sa mga atong gikalawat ang atong pag-ila sa atong pagkakita ug ang atong pag-ila sa usag usa banay katawhan simbahan sa Dios. Amen.